Mayong adlaw, brothers and sisters. Niining kabuntagon maghisgot na punta sa pulong sa Dios. Sa pipila ka mga minuto ato ang i-reconcile ang uban ubay-ubay ng mga pangutana. Adunay pangutana nga ang taong matarong sa langit ba magpuyo? O nagsaad ba ang Dios kang Isaac, kang Abraham ug kang Jacob nga sila sa langit magpuyo? Ug unsa ang panulundon ni Abraham ni Isaac, sa langit ba magpuyo o sila magapanunod sa yuta? Nasa ito mga igsoon nga si Abraham, siya mo'y amahan sa daghanan nga mga nasod. Nahimong panalangin si Abraham sa uban nga nasod ug nahimo pud siyang amahan sa pagtuo. Ingon man si Sarah nga iyang asawa, inahan sa daghan nga mga nasod, o ang mga hari sa mga lungsuranon nagagikan kaniya. So dito na to i-base ang ato ang mga explanation mahitungod sa Biblia o mahitungod atong mga pangutana. Ug unsay panulundon ni Abraham, magpuyo ba siya sa langit o magapanunod siya sa yuta, mga igsoon? Sumala sa balasahon sa teksto sa Genesis 13:14 magsugod, nag-ingon diri mga igsoon nga, og si Jehovah nag-ingon kang Abraham, sa human na si Lot makabulag kaniya, iyahat karon ang imong mga mata og tuman-aw ka sukad sa dapit nga imong himutangan ngadto sa amihanan og ngadto sa habagatan og ngadto sa silangan og ngadto sa kasadpan. Kay ang tanan nga yuta nga imong gitan-aw, igahatag ko kanimo og sa imong kaliwatan ngadto sa walay katapusan. Tumindog ka og baktasa ang yuta sa iyang gitas-on og sa iyang kalapdon, kay igahatag ko kini kanimo. Sa langing bahin sa Genesis 15 versikulo 6 ug 7, og mituos siya kang Jehovah og kini giisip kaniya nga sa pagkamatarong. Og siya miingon kaniya, ako mao si Jehovah nga nagkuha kanimo sa sa mga Kaldiahanon, aron nga ihatag ko nga imong panulundon kining yutaa, mga igsoon. Buot pasabot, ang panulundon nga gitagana sa Dios kang Abraham, ang yuta sa Kanaan. Mao nay gihatag sa Dios kaniya, gitagana sa Dios para mahimong panulundon sa iyahang mga katawhan. Sa laing bahin sa mga kasulatan, mga igsoon, nag-ingon sa Genesis 17:8, og ihatag ko kanimo og sa imong kaliwatan sa ulahi nimo ang yuta nga imong pagalangyawan, ang tibuok nga yuta sa Kanaan, aron mahimong panulundon nga dayon. Ako mao ang mahimo nga ilang Dios. So dili langit, mga igsoon, dili langit. Walay saad sa Dios nga sa langit si Abraham magpuyo, si Isaac si Abraham magpuyo. Walay saad sa Dios kundi yuta nga panulundon sa walay katapusan, panulundon nga dayon. O nang sa panahon sa public ministry ni Jesus Christ sa Matthew 5:5, kay ang mga maagop magapanunod sa yuta. O na, nag-iingon sa Matthew 5:5. Sa lain bahin sa kasulatan, maigso, nag-iingon ang Salmo 37:29, kay ang mga matarong magapanunod sa yuta o magapuyo sa ibabaw niini sa walay katapusan. So mao na gyud nga walay langit nga gisaad sa Dios kang Isaac, kang Abraham o kang Jacob, mga igsoon.